tinuod no, unsa ka karugay ma'am yang dapitas may New Zealand? Kung ano ko dere mo, 10 years na. 10 years. Subot pa sabot nga niana kag New Zealand mga 2004 no, tama ba? Ano, Mm. 2022 man ron. So 13. 2013, 2013. Tama. So, pero pag anani mo diya sa New Zealand, ma'am, unsa man to'y first good, no, nga plano niya to niyan ka kay for trabaho or for visit or unsa gyud na to purpose? Kuan visitor ay ako laging ila-ilahon pa ako ang partner. Visitor. Mm-mm. So, from Iligan City, no? Dito gyud ka di ba nagdako sa Iligan? Oo, sa Dalipugan di ko nagdako. Okay. So, pag dito sa kuan sa Iligan ka, nakay kachat dala sa tingana, nakay kachat nimo. Oo, nagsugod-sugod, mga chat-chat wala pa man ko'y computer, wala ka ng hulog-hulog pa piso. So, pero kasi siya no, nga pagka-chat nimo, yung sa to, ikaw ang nangita or something na ikaw ang nakitan or na ay nag-in between, no, para ninyo? Kuan, sige mo kung kanang pangita o ka-chat niya. Kuan ra, kanang ni chat pod na ko. So, Oo. ito nga sinabot yun mo, no, nga mo ito nakaanha kag New Zealand. Oo. Pag-anha mo New Zealand, unsang to, nibalik pa kag Iligan or wala na, na minyo na ka diha or nag-stay na ka diha sa New Zealand? Wala ko ni balik, diretso na kay kanang nibalik ra ko kay akong gikuha akong mga anak. So, prior kaniya na og New Zealand, so naa kay pamilya diri sa Iligan sa Dalipuga. Oo, na ako'y pamilya. Akong papa kay patay naman akong mama. Pero pilay anak to di mo ato, ma'am? Itong sa Iligan ka? Upat akong anak nga kay giunan ako ang mga babae kay mga babae niya minyo naman akong lalaki. Kay mga babae lagi. So pag anak nimo diha sa New Zealand, kumusta ang adjustment? Kuan ang dako jud kaayo kuan ng adjust jud kay mingaw kaayo niya sa tuaw niya malingaw malingaw ka kay ang mga tao diri naaraman sa balay niya mingaw jud kaayo. Pero murag na na to nga na homesick ka. Oo, na homesick jud ko kay anak ko nga na ako diri residence niya wala gyapon pulos kung diri ko mag-residence niya kung anak to as Pilipinas. Kung sa akong gikuha gyud ako akong anak kay importante jud mga anak. Pero mong katutod nga napagka sa Iligan, kumusta to imong kinabuhi no sa Iligan? Okay na ba yung kahimtang o niagi wa mong kalisod? Lisod jud kayo doon kay wala gyud may kanang bugas ba sa una kay wala may pagkaon niya mga tumamig dagat kay wala lagi may kaning pagkaon lisod lagi kayo mong kahimtang kay wala bugas ba mga namin dito kung mama nga panghulam na lang og bugas dahil ako mo'y kamagbuwangan. Pila mo kason mo? Walo mi. Walo nga ni kapuko ko niya ako mo'y kimagbuwangan. Mga naman akong mama nga. Niya kay walo man good may dadagang kami pakaunan sa kong papa niya. Pila swilo sa kong papa. Niya upita ba akong mama. Niya mga nanay akong mama nga. Maulam man ang bukas dahil yan.
Magsunod sa kong amiga kay mga lagi. Kaya naaman sila kanay umaba. Yeah, mga anak na lang ko nga. Nairot nun. Harot mo na amiga sa kong ngalan sa kong amiga. Yan ko. Pwede ko mong o kanong saging. Yan mo na ito eh. Ako lang bayaran o kanang makakwata ko. Yeah, wala mo na lang po dayon ko niya. Din mo na dito sayang mong paniod to. Dayon, di man maigo ang bugas kito mas kilo ra. Nilugaw na lang nga mo. Hangtod nga. Nakangita kong trabaho. Ayun, nagpabulan. Agian yun ako talagang mga trabaho lagi. Then, yan ako nga. Then, naka-anak ko. Ako nga. Yung kung ma-decide na dyan ko nga. Pangita o ka-chat lagi. Pero imong unsa trabaho si mong papa gani, ma'am? Ha? Unsa trabaho si mong papa? Janitor man gud siya sa kuan government niya. Lara pa sweldo niya. Ya kuan man siya karon kanang retired naman pod. So katong inyong mga imong experience no nga kalisod sumutoy kumbaga imuhang nahimong basihan no para maningkamot gyud maayo nga makatagamtam gyud karuhes kinabuhi. Kay anak ko nga ko kana na ihatag man lang ako sa kong isuon din nagtrabaho po ko sa una nagpabulan din then ana din akong papa nga day taga man ta dala daybi nang nito bahala na lang di ko ko ikapalit basta ihatag man ako sa kong isuon ba ito nga ang kalisod na nagiana mo nga usay magpuan rami magtuno rami og kalamunggay ana and tanan ding noodles ang paniod to na yun Hindi ako na nakalipay no nga ang makasulod og ingana atong mga tumura. Pero karon mo ang imong kinabuhi sa una ug karon no sa una katong nakas sa Iliga ug karon nga nakas just New Zealand nakita gyud nimo ang dako kayo nga diferensya. Oo din muna nga sa imong hatag lang din ko kanang mga jikas good sa mga kanang sa kuang Facebook kay nakaagi mo kog kawadon ba gyud. So mo din ay basya mao din ni rason ba nga murag gaan kay simo manghatag kay kabalo ka unsa kalipay kung ikaw pud ang matagaan nga na yung lagi nang pero diha sa New Zealand ma'am nagtrabaho pud ka karon. Oo, nagtrabaho kay nindot mo gud kay inuras ba din sa tuwang diri 1 week na sahod diri binulan sa tuwa diri 1 week lang na sahod. Pero unsa imong trabaho diha sa New Zealand gani ma'am? Sa una sa vegetables ko karon na ako sa airborne honey. Ma'am dali ra magkatrabaho diha sa New Zealand. Oo, kaya ang dire sa New Zealand, kaya ang trabaho man mangita, di man sa tuwa kay ang kita may mangita trabaho. Dili kay ang trabaho may mangita, good. Oh, tsada gid kay diya sa New Zealand. Pero ang kwan lang diya ma'am, no lisod lang makaanha tingali. Nang mo lang may problema unsaon pag-ana sa New Zealand. Kung kumplito lang ka sa mga requirements, anak, ano ka makaanigig ka basta kumplito lang ka sa requirements nila. O pag makana sa New Zealand, sure na dayon no nga daghang ging trabaho masullan. Oo, sure dahil na basta makasulod lang ka dali basta sa makasulod lang ka sa borders nila. Pero ang katong ikaw ma'am, unsa ka kadugay nag-process no sa imong mga requirements para nga makaanha kag New Zealand? Akong pag-process ako gitong saka panaog gid sa Makati mo ko nag-apply gid. Ito saka panaog yun ako. Ito kaloyan po sa Ginoo, inabanan po pag-ampo nga dali lagi kayo. Mga iskabulan din ako process.
Pero at least mo no nga karon kanang wala ka niya agad problema sa pag-process kaya mo giuban during sa pag-process sila mga requirements ma-discourage kay di kapoy kay dili maglisod siya so ikaw wa ka ni ka-experience na. Pagkuha na ko og medical kay i-medical man gyud ka. Mm. Nya kay dugay pag yun nila i-release mo na nga nautdan ko kwarta niya na ako nga kung ma'am, kung dili inyo i-release ako ang medical, wala na ba ko'y pambayad sa boarding house? Hindi rin na lang din ko matulog sa inyong diri sa inyong opisina. Mo to nga gihatag nilang akong akong medical certificate kay umrason man gyud ko. Hadlok sila ganito ka ma'am. Oh, hadlok sila lagi. Moto nga. So karon ma'am no at least nga may nakay mo kahimtang po diha karon sa may New Zealand o for sure no daghan po naglantaw sa tuwa karon nga nang-ambisyon po nga makatagamtam o ilo lisod kilang kahimtang karon nga nang-ambisyon nga makatagamtam po garuhay nga kinabuhi. Ma'am unsay imong mga advice no ngadto kanila ma'am? Sulti na ko lang sa mga kababayan na to dala dong na sa pangayoon mo sa Ginoo kung dili man niya ihatag sa isa ka hiling nimo ikaduha nimong hiling I'm sure sa ikatlong hiling nimo ihatag yun na sa Ginoo. Ako maayo mong ko sa Ginoo. Pag kaisa, kaduha, pag dili pag niya ihatag niya sa ikatlo, kaapat. Mga rin ako. Na message sa tanan. Okay. Ampo lang yun ang successful din. Okay. Para bang kanang bitang istorya bitaw ka niya nga sa personal? Mao man akong gihimo gyud na ba? Power. Mura na akong na-message nila. So power gyud kay ang pagtampo. Sige, ma'am, salamat gi kayo nalipay kay mi no nga naari kababayan no na mga kababayan natong Pilipino nga sama nimo ang gikas kalisod unya karon nakatagamtam na og maayong kahimtang. Ma'am, salamat kayo ani nga time og maayong gabi na tingali no dias New Zealand karon. Salamat ma'am. Salamat dong.